Pagkanila nagumudagan sa panahon, karong adlaw gihandom natong ikanom katuig nga pagkusukuso sa Super Typhoon na Yolanda dinhi sa Kabisayan. Labing apektado ang mga lungsod sa manang bahin sa lalawigan sa Sugbo, ingon man sa Samar ug Leyte provinces. Gawa sa pag-abag sa pagbabarog sa ilang mga panimay, padayon usab ang pag-abag sa Relief and Rehabilitation Unit sa Archdiocese of Cebu alang sa livelihood project sa mga biktima sa mga bagyo. Karong bag-o lang gilusan usab ang uban sa mga sakop sa basic ecclesial community ang ilang nga tindahan o mga kandila isip usa sa livelihood program. Gitudloan usab sila aron makatabang sa pagpabilin sa kalikupan. Daan ang gipahibaw ni Father Charles Jaime, ang head sa Relief and Rehabilitation Unit, nga dili lang kutob sa pagtukod ng mga panimay alang sa mga nabiktima sa bagyong Yolanda, apan ang ilang panginabuhian usab aron hingpit silang makabarog ug makabangon gikan sa ilang nahiaguman nga kalistangan gumikan sa kalamidad.